guys, good morning. So, magkilaw na po ta guys. Na ako'y tuloy or tsamba ni siya. So, limpyo na siya guys. Ato na siyang timplahan. So, na ako'y kuanderi guys. Mga spices, kamatis, na ako'y luya, sibuyas dahon o pipino. Then, mga spices o vinegar. So, timplahan na nato ni guys. So, lagyan natin ng asin. Then, pampalasang bitchin. Then, machipsawap, konti lang. Then, pagkatapos ay lagyan natin ng suka. So, sukang puti. Sukang puti. At then, ihalo natin lahat to guys. Lahat ng spices para mas lalong sumasarap. So, ayan na guys. Butangan po nato ni siya og tabon. Then, naapod ko ikuan guys, biyasong og lemoncito. So, ato na ni siyang kayon guys. Okay, manam ni siya timpla. So, i-mix lang siya nato. Then, ihalo nato ning tabon. So, kuan kay ni siya guys. Sticky. Kulang ni siya suka. I think kulang siya suka. Namala. Then, ilagay din natin tong lemoncito at saka biyasong. Ang biyasong guys, mani siya pampahumot. Ano siya? Pabaho sa kuan, kinilaw. So lang mo siya upan.